Pilay plite. Oh, benching ko ra. Oh, maayo kay barato ra di ay. Ang narao, sa igo ra dagay na. Unsa naman pud na? Akong plite. Nabuang na ng kalakihan na unsa naman tawon mo? Maman di ay to, unsa na problema nimo? Unsa man na? Unsay unsa ni? Bugas, akong iplite. Nganong plitihan man kunyog dili kwarta? Baya galing ka, pwede naman gud iplite ng bugas karon? Abi kay pwede kana na lamay imantineryo hatag nako, dili pwede kwarta. Unsa man, dawato nimo ni or isumbong ka nako ni governor? Ang trabaho ni sa mukha kana no. Nya pila man eh. Kanang bugas sa balik 3/4 na sa kilo. So mukabat po na siya og mga 30. So ginahan siya na kag 5 anak. Pasalamat ka na ako. Di ko musugot anay ga. Samok ko. Kaya naman di man ka musugot. Oh, dara oh. Unsa man na? Sukli na ko na, di ko ganagnay kape, di ko ganagnay kulang kay ban 5 naman gikayo, nay sukli o 5. Ayaw ra dili ra ko na imuan na. Dili ko musugot, di ko ganag magabaan. Tay ning manghabal-habal ta karon. Sukli plitihan tag bugas, ug dili mabugas. Manok. Unsa nimo? Panarbaho na to panghabal-habal, di ka mo gapauso mo na inyo pliti-pliti nga bugas ug dili manok. Sa banda, utan sa banda. Sunod pagsakay na ako. Jika kandar kong dayon hingapi aying labay og kuan 80 ra. Sige. Balik ko gunit. Unsa naman pud ni? Ang unsa? Kaning talong ay ko inagmao pud imong plite. Ipagunit ragay ka na ako. Aw, pagtarong di mo kay gani harabi ako galagot. Dili na. Ulit 20 37 34 sa 35 26 17. Unsa naman pud ni? Bali paghilom gani kaya pagani ta. Paghilom 24 5 6 7 8. Klaro wa gilaman nagplite na pud nimo rong kay. Gina paghilom sa kapilang pikwarin na libog na. Paghilom gani. 34 5 6 7 50, 30, 60. Oh, basta si tinta na. Ulit eh. So. Si tinta ay 5, 80. Sa. Napay pa kapintiso oh. Lantawa lagi. Plite ni? Ay naman, plite! Yan ang plitihan man guguinganin ninyo, God. Ay naman, aluksog mo orpo na inaa. Mamang dili man ko ninyo tagaan og kwarta. Unsa may ako'y pet gasolina balatong? Baya po noon, wala ko'y kwartahaan eh. Unya nga namang patuga-tuga mamugsa kay nang wala man nimoy kwartang ikaplite. Kay kasalig ra pud mi anang giingon ni gobyerno nga bisag unsa pwede ra plite. Matay ning trabaho ani makapurdo biyan eh. Dawata pulaman brad mo na muna pugani na nako. Pero nakulangan gyud ka. Tara akong dugang ang bitsen. Matay di bigyan ni magapulos brad. Dili ko ni brad. Dili na ko na magapulos kwarta lagi ako brad. Matay wala ko'y kwartahan ni brad. Ayaw puguglugsag pabayad og kwarta brad kay wala gyud ko gyud. Matay dili gi ko mudawat ani brad. Kwarta ginako akong gamiton. Mao mangaling brad ambi na. Day. Ibalik ko dito dis ako nimo gikuha kay aron wa ko'y plite. Unsa ibalik? Ibalik ko dito dis ako nimo gikuha kay musakay ko glaen. Kamatay nang magpabalik ka ato. Kasi sa magkahayang babalik ka na kuya. Kalas-kalas naman ka na og gasolina. Hindi na na. Naraman di ay na. Puslan maning wala mo pamilitin ako kwarta. Pang mga utang mga unsa pa diha. Bugas. Kamo po unta kay nanginabuhi man ang tao nangabalhabal. Pag unahon na punta mo gipliti nga kwarta. Dili kay puros mga kalamong sa panadraw sa baysunod. Bulat na gani sunod. Kabalo lang ginabuhi. So may irimita ko ni asawa nako. Ikaw naman naging asawa pag unahon na pod. Bulang lamang ka nga ni kalibutan kung unahon na sa kwarta. Muna